DXDC Radyoman Report. Nabulag sa bana ug wala na nakauli pa sa ilaha ang senior citizen nga si Subaida Japalali. 72 anyos atong September 24, 2023 ug napalgan na lang kining kalansay na sa Purok Tuk-an Laak Davao de Oro gahapong adlaw November 20. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Police Major John Rendaje, ang Chief of Police sa Laak Municipal Police Station, nasayrang aduna'y Alzheimer's disease ang babae ug ang iyang bana ug niadtong September muadto ta sila sa Tagum City aron nga magpa-check up apan dili mo ban si Japalali hinungdan nga nibiya ang lalaki og niuli sa Jansan. Gibutyag sa opisyal nga na-identifika sa anak ang bukog nga napalgan nga mao ang iyang inahan na tungod usab sa nahibiling suot niini. Gisulti ni Rendaje nga posibleng nasaag na abdan siyang sakit og didto na nakabsan si kinabuhi tungod matod pa sa anak nga perming masaag ang iyang inahan og dili kini makauli kung dili apason. Gipaklaro sa otoridad nga dili na i-autopsy ang senior citizen tungod nakitang walay nahitabo nga foul play. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman IV Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.